Nakuhaan og video ang aktwal nga pagpusil patay sa usa ka lalaki pasado alas 8 sa buntag kagahapon, Enero 15 sa parking lot sa usa ka hardware sa barangay Kanukutan, Tagum City sa Davao del Norte. Makita sa CCTV nga nabisi og karga sa iyang pinalit sa hardware ang biktima ngadto sa iyang puti nga SUV. Diyang kalit giduol sa gunman ang nakatalikod nga biktima ug hiyanong gidulit pagpusil sa ulo. Makita sab sa video nga daw dunay gikuot ang gunman sa bulsa sa biktima. Taod-taod kalit miabot ang kauban sa gunman nga nagmaneho sa motorsiklo nga ilang getaway vehicle. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Ramel Lintuan, 54 anyos, negosyante ug residente sa Villa Paraiso, Visayan Village, Tagum City. Giingong dunay hulga sa kinabuhi ang biktima. Nasayran sab nga bulletproof ang SUV ni Lintuan apan gisiguro sa armado nga mapatay niya ang biktima sa wala pa kini makasulod sa iyang sakyanan. Duha ka mga bala ang gitira sa gunman ngadto sa biktima. Base sa impormasyon, gingong dunay duha ka mga bodyguard ang biktima pero wala kini maka-duty kay nag-renew sa ilang lisensya sa ilang pusil. Nagtuo ang pamilya sa biktima nga planado ang pagpatay sa ilang padre di pamilya. Gikuha sa mga suspect ang baril ug pitaka sa biktima. Dili pa matino sa kapulisan ang motibo sa pagpusil patay kang Lintuan. Dakong tabang ang CCTV sa investigasyon sa kapulisan aron masubay ang riding in tandem nga responsable sa krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.